Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgan lang kunyo sa pangan nga Tessa, 48 anyos, minyo og may usa ka anak. Taga Cebu City. Usa ko ka vendor. Punto medikal o personal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati sa akong liog og aron inyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Dindo, Boyet! Dili na mo be, tabangin ako ninyog daan ang akong mga para itinda sa iskina. Hay naman mo, oy! Asa may tadun na ni? Ay, sus siya ba ya? Sige na nato ning gibuhat talos matag-adlaw ni mga tana pagyud. Ay, mangutan na, Jug ko kay masayop niya kog da. Kasabaan sa tanim mo. Ang magunsay dadon. Ang ako yung mga igtitinda. Og ang mga gamit para paninda. Yan na, sige. Kanayon na ko na kog da. Ayaw sa nang bangko. Kato na misa ang unahag da. Kay kato'y displihanan nako sa mga tinda. Awar ni siya. Inang bitog unsay unahon og daan ni. Nagani ka na lamisa. Ay, ni mo tisa. Unsa naman po hadin do? Ikinaunsa. Sige na kagsapot, oy. Kagasapot ko. Inahala, oy. Wa ka sa buta. Ako na lang dadon ng lamisa sa imong pwesto. Adto na ko. Adto na ko. Boyet! Asa na masagkang anak ka? Boyet! Tabang og hakot diri sa ako itinda be. Sige, cellphone diha. Ipakaon ko ng cellphone ni Moron. Asam ni mga tao ron, oy. May namalit. Kinsa mo sige na mo palit ni mo. Inahong mo eh. Gamugtok lang. Nindo, magisulti ka. Awa, oy. Mas mahal po diha, oy. Arong mudul ang tao ining mga tinda. Muon ko ni mong buang. Walang buwang man. Pakataon man ko ni mo, bisag may katawanan. Hala, oy. Ang buot na kong ipasabot ba? Smile. Osba ng kortes imong naong. Kikinsa may ganahang mudulan ng imong mga tinda nga dag-om magkikagnaong. Ha? Naon sa din akong naong dindo? Dag-om na sa imo pananaw? Dag-om ni? Aw, kay nagkatigoang naman ko ron. Dag-om na sa imo pananaw. Ha? Labon po sa mga batanon pa ta. Ako imong apple of your eye, matod mo pa. Hala, eh. Mapauli ko sa tong giabangan ti sa, eh. Samutang di mahalinan, ani. Mag-away na maghinuon ta. Ba di ay kinagunauna? Kay batasan, ha? Dag-om na rin kong dagway ron. Kay unsa undong, kung may tarong pa unta kang trabaho, tuara unta ko sa ato ron, nagsigig pambagnod ani akong naong nga para pagwapa, aron dili dag-om sa imong pananaw. Na! Pero tinadyagon na akong pagkanan ako sa mong sapot. Mulit ako, eh. Hay! Kapoy ko. Shh! Asa ka din do? Yeah. Ay, ganun gibilang ko ni mo. Kisay mo tabang na ko diri paninda in taon din do! Hay! Buisit, gintawan na. May kiniabot ka na, Boyet, niya ka. Mari ka klase, ugma. Nagod. Pero ako'y giparing papa para tabang-tabang nimog paninda. Gidana lang akong tulanan. Asa na siya? Tas bay. Kasi awayan nas papa mo eh. Makauyab ganin naglain, ilisan ka na, muyi mo. Unsa? Yabag ka diha, Boyet? Ano siya mong kamoy? Ano sige di ka sapot ma? Mura magkagnaay, ADHD mo eh. Unsa? Unsa na, Boyet? Kiniliging kalisod nga magpuyo sa probinsya, mong naabot may aning syudad, ug sukad nga natangtang sa trabaho ang akong bana isip gwardya, ako na lang ang naninguha nga magtinda-tinda og bisag unsa sa dapit sa among iskina. Pero gabi ko maninda hangtod mabuntag. Inigmanira na ang ubang tindahan, ako na mupuli og paninda. Mura pirmi kong kuwang sa tub. Unya, Gusto bitong anak ni mo, Tessa.
Mabiyaan gani ka anang dindot tungod anang siging sapot nimo, bantay ka lang. Ay, otro sa lang akong anak. Sangga kay sila og sa iyang amahan. Ako lagi sa butan pirme. Ang, pero may man nimo silang yaw-yawan bisan og way hinungdan. Kanyahil yung pasanginlan kas imong anak nga may sakit kas utok. Unsa? Sa sakit sa utok? Ay katugong iyang giingon nimo nga ADHD, mental disorder man na day. Unsa? Ha, karon kang bataa ka. Wa kay batasan ha? Inahan ko nimo, ingnon ko nimong masakit ko sa utok. Tukar mo ka mo eh. Yung day ko nga may sakit ka sa utok. O sa man itong imong giingon nga may unsa to? O sa ganito? Ha? Nakita naman to na ako sa Google. Kaya ako Google lang imong batasan kung unsa na. Ayaw palabi ma. Kay basin bayaan niya ka ni Papa. Ha? Hoy, Buyet! Balik dire! Buyet! Wa naku tagda sa akong bana og anak ay. Bahala sa dure mo diha. Domingo ron, simba kog ako. Mulaag ko og magpagwapa ko. Aron dili ta inong dagom na og dagway. Oh, hala. Naunsam ning pikas na kong liog. Mura man og dako kay sa pikas. Mura man ko gibayuok. Hala, bitaw di sa ay nga no na. Ay, kabantay bitaw ko anian. Nga murag maglisod ko og tuon sa akong laway. Madunlan ako og mukaon ko. Pero wa ko kabantay nga may bukol na din akong liog. Abi magudto na ako bayuok lang. Pero wa man mawa. Di ka nagwiter? Ha? Guiter? Pero guiter dahil ni. Nga di amang iskilid sa akong liog. Nakabantay ko nga nagsugod kini, diyang nanggugat kog kasuko sa akong bana og anak. Mao tong murag gibayo ko. Apan moduha naman lang kabuan, wa man mawa og sakit na. Takiga na gani ko. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, sa puton kay ko, dali kay muinit ang akong o. Gamay lang ang hinungdan, sa puton dayon ko. O gingalan ko sa akong anak nga may ADHD kuno ko. Unsa man kana? Tinuod nga mental disorder na. Ikaduhang pangutana, di gid ko makakontrol sa akong sapot. Labi naglisod kaayo ang panginabuhi. Nya wa pay trabaho ang akong bana. Unsa man ako paglikay nga dili mo init ang akong o. Kay naluoy ko sa akong bana og anak nga pirming mapahimungtan. Ikatulong pangutana, dihang nangugat ko og kasaba sa akong bana og anak, mura gibayuok ko. Maglisod ko og tuon og pagkaon, og may bukol naman sa dapit sawa sa akong liog. Muduha na kabuan ug wa mawa. Bayuok pa kani o bukol na. Ikaupat og katapusang pangutana. Ingon sa akong amiga, basin kuno goiter. May goiter bagod nga ari sa kilid sa liog mo tubo. Gahi na siya unya sakit. Takiga na gani ko sa kasakit. Unsa may buhaton nako ani? Og asa man ko nga doktor nga magpa-check up. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Tessa. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami ni Dr. Obra. Yehe! Amon doa ka tingog. Ay yung mapaminaw karong adlaw no? Og kay ako usa ka legit nga abogada. Ako'y mohatag og tambag og tubag sa mga pangutana sa mga musuwat kabahin sa punto legal. Ug ako usa ka legit nga doktor. Yes. Ako motambag sa mga medical, psychological ug mga
drug-related nga mga problema. Mao na ay mo pagdugay no maski ganig ng mga personal nga mga pangutanag mga problema amo man ang paningkamutan ni Dr. Obrang Tubagon no so muna ipadadayon ninyo hang suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? O kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw karong adlawa? Hinaot unta no nga kung asa man gani mo ron ay mo pag alboroto bahalag makalagot kay nang tapad ninyo ren ang kauban sa balay. Padayon lang yun, di ba Dok? Mao gyud. Usahay gyud paluib og pasensya lang gyud ni para way gobot, Mao no? gyud. Sometimes it pays to be kanatong gitawag the better person. Yes. Yes. Ang ato man kutong pagtuluran sa adlaw attorney. Yes, Doc. Be proud of who you are. And not ashamed of how others see you. Dawaton gud nato kung atong kaugalingon. Mao Oy, gyud bitaw. kay dili man ta perpekto. Unya sila lahi man pud na sila nato. Wag pareha nato bisag asa pa sa kalibutan, We- bisag identical twins pa, way pareha. Tinuod, no? We are all unique pod in the eyes of God. Naapod tay gamit, no? Lain pod ang ato ang purpose, lahi pod ang ilahang purpose. So di gyud nato ikauwaw og unsa og kinsa ta. Ang atong ikauwaw siguro Dok no nga wa nato gipaningkamutan nga magmaayo ta or mo improve ta. Mao gyud, no? Oh, di ba? So nga to magtatampo ko na adlaw Yes. attorney, si Tisa. Okay. 48 years old, taga Cebu City. Yes. Ni siya, may usa ka anak, usa ni siya ka vendor, no? Ang iyang problema, sumasa nabati nito sa drama, may tungod kini sa iyang medical, personal ug medical Yes. na problema, no? Oh. Kasi may ito i-greet ni sa Cebu City, no? Dako gilista diri ato ni, no? Wala ni siyang mga taga Sugod Southern Leyte, no? Dolores Galarion ug Kapitan Jaime Butad sa barangay Mahayahay, Sugod Southern Leyte. Ug mga taga Paho, Valladolid, Carcar City. Ayang Di man na Cebu City, Cebu man na. Pero go. sorry. Carcar City, Cebu. Oh, Kani di sorry. gud ni malimot nga taga Cebu City. Mayor Nestor Archibald. Oh, Hello. congratulations. Si Vice Mayor Tamios Mena. Yes, ug ang mga tanang naminaw nato dinha sa Carbon Market. Yes. Kay sipa kay ta dinhas banda area dinhas Carbon. Salamat kaayo sa inyong padayon nga pagpaminaw sa ato ang programa. Yes, si Inday Ludil Diligiro, Nila Boscaino, LV Sango, Pelboy Diligiro, si Flor D. Alan Japet, ug si Lani na Vasquez sa may pagpaminaw. Yes. And kay maabot man ta sa Amerika do kunya gahapon pa man jud ko naabot gikan sa LA. Oy, how's Yes. my friend Trump? Ang riot nito. Ambot lang may gipasod ko. Mama? Uya gipagawas po ko, may gani gidawat ko silahang nasod kay ang uban baya wa na dawata. Mo ba? Oh, grabe dito uy. Pero magpasalamat sad ko sa mga Cabrera family for accepting me, loving me, and for the invitation. 5 kaadlaw raman noong ko. May Dito paka-attorney. Dok, jet lag pa kaita. My God, ako to nila, diha ko tagaan kog 10 years multiple entry. Ako. Kay bala ko kapilar ko nakato in the Kapila. span of 10 10 years. Kaduhar ko ka. Sus! Maog yun. Kung siya sa ko dito. Parihata. Pero nindot pad baya gid no nga mo explore pud taglaing nasod. Mao gyud. Matest pud nato ilahang culture pero mo lagi na ang kapait ba inig adto didto mulabang man ta sakto. Inig abot diri mag jaywalking man ta. Mao na nabay tay ka ng biorhythm nga kuan sa atong sleep pattern ba? Yes. Ma-disrupted ba ya? Ma-jet lag jud ka mo itong karon nag-inom pa kog kape. Kay lahi pa dito ang time zone but thank you kaayo. Good, ha? Salamat, Doc. Magkagwapag sa mo tining Amerikano. Ang hangin siguro sa US makanindot, makahamis. Ang unang pangutana sa ato ang letter sender si Tess, Doc. Niingon siya, sa puton kuno kay siya, init kuno kaya yang o, dali kay mo iti ang o. Naali gamay hinungdan makatrigger. Ginganlan man kuno siya sa iyang anak nga na ay ADHD kuno siya. Unsa man ang ADHD? Ah, Tinuod nga mental disorder ba kuno ng ADHD? That is a developmental
disorder, no, sa mga bata, no. Pero ang iyang anak ko sabi niya, anak doktor niya ang anak. Kaya attention deficit hyperactivity disorder, mo na ADHD, no. Pero siya may giingnan dok sa iyang anak nga siya may na-ADHD. Siya may ADHD. Oh. Kuya, wag ning iyang anak, no. Mo na ning diagnose niya. Mahimo ning doktor na iyang anak. Basin. So, naagi mga tao nga mga saputon gitawag, mga short-tempered, no? Naagi na yung type of personality nga ingon ana, no? Nga dili bitaw magpasensya, dali kitag sumbagay, no? Kay nomdom ninon ko sa honorable barangay konsehal dito sa amo sa barangay mahayahay sugod sa Dernlite, pabida dali ay kitag sumbagay attorney. Suko dayon. Suko dayon. Ang yang way to settle conflict is sumbagay. Agoy. Na dito sa mahayahay Uy, sugod dili sa na Dernlite. sakto in town, ha? Bida honorable nganong sumbagay may solusyon Dili in town na ingon anaon. Correct. Oo. Dili ingon anaon pag sulbad. So- Siya leader pag yun siya. Oh, mao gyud. Na, di maayo. So, kinahanglan kita pasensyoso kita. So naay mga tao nga gitang tog na magtemper tantrum bitaw to ni. Oo. O naay mga personality nga ingon ana. Disorder na ang ingon Oo. ana. Okay. So kining ADHD is a pagbalikon attention deficit hyperactivity disorder characterized by short attention span, hyperactivity o irritability. Naatay tambal yan eh. Okay. O, adto mo naatay tambalan. Ay, tambal. Okay. Ang tambal ani is methylphenidate, no? What is that, Doc? That is an stimulant, no? Okay. So, pwede ra gyud na. So, I do not know kung unsay grado ani mong anak. Tisa 48 pa man ni. I don't think so nanon ni siya doktor. Mauna. Ikaduhang pangutana, dili gyud kuno niya makontrol ang iyahang sapot. Labi na lisod kaayong panginabuhi. Wa pay trabaho iyahang bana, unsaon man niya paglikay nga dili mo init ang iyang kay naluoy na kay siya sa iyang bana ug anak nga pirming mapahimungtan. Mao. So, Count 1 to 10. count Wala, diba? count 1 to 10. Usa ka mo buto. Slow deep breathing. You take a shower. Mag-shower ka og init ka imong ulo. Pero Doc, 48 man siya. Dili ka ni menopausal? Very good kwan kining observation kaning comment. Very good The menopausal age is late 40s at Yes. early 50s Correct. with the mean age of 52. So kung na kay hormonal changes, posible pod nga may hinungdan nganong moody ka, nganong dali ka mosuko. Na Posible siya. nga, Doc, Posible. no? Tulo ka higayon sa kinabuhi sa babae nga nay hormonal changes attorney. Kanang magminar, kanang magdalaga na. Talaga, mga between 10 to 13. Kaya ka na magbuntis. O ka na magmenopause. Gawas kung na mga problema, kanang mga sa ovary or whatever, no? Okay. Sunod ka pangutana. Sunod niyang pangutana, Doc, dihang nangugat siya og kasaba sa iyahang bana, mura siya gibayuok, maglisod siya tun og pagkaon. Nya na ako noy bukol dapit sa iyahang liog. Muduha na kabuan, wa mawala. Bayuok baka ni or bukol na. Bayog. ang kining naa sa tong tutunlan na diha ang atong thyroid gland, no? Og kung panita mo dako ni siya, naa ni siya sa tubangan sa trakya, no? So duha ni siya kabuok, duha ni kalobs, kung mudako ni siya for some reason, like for example, lack of iodine or nabay toxic goiter. Pero kung nabayuok na sa kilid, no, it could be lymph nodes. Mas mahigod ng taog may examine lagi mo lagi ng among disadvantage diri, akong disadvantage as di tabag-tambag sa mga medical problem, di ko kakita sa pasyente. Pero ako Correct. idea lang nga kung nasa imong liog, posible na siya nga lymph node. Dako. Kay kung bayuok, naa na siya sa atubangan. Kay naaman diha ang atong thyroid gland, no? Naa na diha. Okay. Ang iyang ikaupat o katapusang pangutana, Doc, is ingon ang iyang miga. Miga, doktor po na iyang miga. Doktor yung miga. Basin goiter ko nun eh. May goiter, bagod nga aris kilid. Ningon, sakto gid ka, Doc. Atubangan mang goiter. Balas rakya, no? Gahi na siya og sakit. Unya, takigan gani kuno siya ka sakit. Basin lymph node gini, Doc. Lymph Unsa may node. buhaton na ko ani. Ug unsa nga doktor ang iyang adtuon para magpa-check up. Surgeon, Surgeon, no? Or ENT, eye, ear, nose, and throat, no? Nga doktor. Kamu suggest what to do sa imong... Naraman ka sa Cebu City, Tisa, no? I do not know where in Cebu City. Pwede ka mo dool sa Cebu City Medical Center or sa Vicente Soto para nga ma-examine ning bukol diya sa imong liog. Okay. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw.